Unay daytan kaka. Sagutan na kayo gagayem iti may sa pakasaritaan, akadaw yan amapaspasamak ngayon kampang linglingay. Daytoy ket pakasursuruan, pakatinggaran, ken pakarayawan. Isursurat kaniti direksyon ni Jocelyn Oblero. Manipod iti Triple R Productions iti YouTube channel Jor Drama Tips TV. O naretan kaka. Naimbag ng orasyon amin gagayem. Sakbay na at tuypay ni Auntie Jor. Thank you. Kablawan tayo man, dagiti papagayam tayo anaya ta dumngeg kan ag-comment akas kada Ivy ni Canor, Aubrey Yvonne ni Canor. Kan kayat met apakablaawan ni pagayam Leticia Rivera, da Marie Rivera, Perlita Gutierrez, Susana Adarna, Efraline Fonasher, iti Prado, Umingan, Pangasinan. Kastamet, shout out, uno kablao para kadagiti nagpahabol, ada pagayam Eman Flores, John Esmilia, Nagilian La Union. Kastamet kini Joverts Nokuda, kan kada kay aminen anaya tamang tartarabay, kadagiti drama minga unay daytan kaka, kan anaraar tinamnama. Shout out kada kayo amin, and thank you. Ket ita, adoy ti pakasaritaan anapaulawan. Agreklamo tunggal agkeroling. Dito'y drama tayo. Unay daytan kaka. Di na pala. Di mo. Lula Ibiang, nalpas kami na nagkanta. Gumar kayo mutan na. Apa, blanket sa di ka makatututor. Kasla ka kiman. Entong kwansang kayo ikanapulos. Unay daytan kaka. Nabanog kami mo ta nagkankanta. Kalpasan na, di kay man lamang tidmat, Lula. Nay, awatam daturan. Tapnog talakan. Si kalatag kirkirol a reklamador. Apay ngay daytoy, Lula Ibiang. Kin si pesos mat. Anya magatang na ngay. Sangapulo kami ang nagkanta. 15 pesos latitidyaw. Di pa ikot, kurang nga sagdudos pesos kami. Unay dayton kaka. Ay sangapulo kayo ngagpaiso ang duduwa mo tinangag ko nagkanta. Para sa asmo di daduma. Di lagong dati makangagiti kantada. Unay dayton kaka. Mala. Kumano kayo, tanay makatuturag akong rab-rabin. Intun maminsan, agkanta kayo amin. Ukapan nyo, nagitingiw-ngiwa yaw. Just kay. Nayunan nyo pa imot, Lola. Tano, adaw magatang mi, nakapuot kamot, itinataengan nga ikanyo la iti sagpipiso no sagdudos. Nagbanang kayo. Di yun lang may turudin timang Ted, oray sagsasangagasot kami. Ano nga? Imbaga kaya nga may kayo mag-isturbaw. Lola, saan nga isturbo tinaramid may? No di kat imay da ka kinantaan. Imay da ka liniw-liwa. Sana mo liw-liwa. Binagluksaw da ki di ajas kay. Mala, kumanaw kain ko na mag. Ay hunidatan kaka. Nya mga mindetan. Tatay nga minit. Na kayong to mga min. Apay adi ka agkanta. Awan pa'y gunggunayo mo ta sumursuro. Si ka mo, Bilma, di ka magkanta. Nga hano nga nawaan da nga maing. Sunan da mo mananete ampet. Anak ngo. Si mursurot ka pa'y langarod no di ka malagkanta. Maadong nga raw mang. Na no adong tayo mulaang angka ado mati itunda kung barang maahyanda itilangak ang hamat na katawaan dakbay saan kanto na sumursurot ngaya ngungalun mo na humungok na no makapahyana mo ang kung aging dyan adwa ada ayaw nala agkanta ka nga ruda no agkanta kami no eho ni ngaya ang kangnaan amang nay na tunumi maanunana nga amumi na inunganan nay pangangumyami ninawawan nga anginano alanana mangbusgo kayo unay nuninilyo
Apay aningo nga matikronar ken frontliner yaw. Nakay kumaatak no ka. Ayaw mi, manakanta na tabi. May, Saan may? Ngam kwa nga may. May mayat matlang ano kwa. Nagiti babasek yan na iti sango nga agkanta. Nagiti dadakal tiyag yan italikod. Tapno makita kayo amin. Kasjay. kung nakit na no, niyo ayak ni manag-anak, tama. Aman. Mayat mo't kinday na enjoy ti panagkantam. Maliwliwaak. Imbagpay da kayo at tata, maliwliwa kayo. Nilula ibang ka, maluksaw ka no. No da mapan agkakanta, iti pagtangan da. Sa balyak mo't maragsa ka na no da umay agkanta. Iso nga alam nyo na ito na lang matyada mabalin ko nga itad. Nakasupot mo, tata. Anya nga dita? Sa luyot. Ha? Pagano naman ngayon na sa luyot? Awan nga ron kwarta. Dahil ta sa luyot ti anda ama itad ko. Uray ta nasustansya dahi ta. Mabalin mo nga ipaksyal. Paksiw sa luyot. Mabalin mo nga ilaok ti sida. Kanda dumapay. Uray daytan kakabistre. Kwarta mo ta dita diyo. Saan ka ta sa luyo? Pagpipirsayan ni Kidin data sa luyo. Di pa'y kaya't akan ng tibakas. Uray daytan. Anbala. Tapno sumardeng kan nga reklamaw si ka Beatrice a reklamador. Nayuna kaunti intad kao. Mangtidak iti bawang, sibuyas, ken kamatis, tapno kumplitaw. Nangingila na gitari ka daw, tapno amuyaw. Uray na itangkaka. Silang may katulungan nagsidalaw at ang bawat isa ay nagsipagandong na naming alay. Anya ngay Samson. Itay kami pa ya kumananta. Awa mo lati awa mong gani mataktak kamin. Ado pa ya babalay ti papanan mi. Mataktak kayo gaya. Apa yan, di kayo pala pimanaw itay. Si Kamot. Agkirkiruling kami nga road. Among Beatrice. Ang din dinamag, ti kinareklamador mo, nga kirkirol. Anya? Hoy, tapna mom, adamo rason ko nga agreklamo. Awan rason mo nga reklamaw. Ta saan nga kapilitan namang tidak. Uno mangtid kami. Kasla ka mo lamang karintar nga niyan. Susilduan da kaya nga may caroling. Makiapa kan sa amot tan Samson. Kano si katinalay nga makiapa. Iso ti bagbakar kiti kabaranggayan tayo. Ado pa ila sa umot. Mutuyin ta itid mo, tamapang kami, tapno makaado kami. In kayang Anya? Unay daytan kaka? Binanog na kami lang nagkanta kan nagsao-sao just kay. Ang magayam titid mo, nagkarit ka. Unay daytan kaka? insan. Magbagan ka. Tatno saan ka may rubo ang makiapa tunggal mapan ka agkiruling. Apay ayang amin insan. Adon, timang dildilaw ka. Tunggal agkiruling ka kano, katagreklamo ka. Kasanumot ngay ajak agreklamo, kat adapay mang ted iti saluyot, adamang ted iti piso, adawan ited na. Apay da kasta. Ada, Anya? isumati ko nam. Kapay nga minaya dahi ta kirkiruling. No kastuyan na narigat ti panagbiag. Balay ti babaknang ti papananyaw, ta isuda ti adu ti partana. Ayaw na insan, nauyong da kita. Kasi tinaminsan na rabi Pinadas may tinapan iti balay da Mr. Ungsa. Imbulos na kidin ti aso da. Sapay naguyong da diyang aso, ha? Binarsak kun atak ng nakam. Sos, imbag ta di na ka nakita. No nakita na ka, idarom na ka na dyan. Magararamit ka man iti parikot mo insan. Marwam da ngamin. Amom, no high blood ka. Saan mo abagay ti mapanagkiruling? Masurunak nga road, itinagala sa kababalin ti tattao. Give love on Christmas Day, kunana. Ngamawan mo. Imbis sa mangipaayda iti ayat, kasagudayin ti kanta. Ngam saan mo? Tamang ipaayda mo titipan nakabuisit. Unay daytan kaka. Adapay manginsulto, adapay aguyaw, adapay bumugtak. Kanda dumapay. Saan ka na mapanagkiruling insan? Kaya't ko nga rod tapno ado ti maurnong ko akwartak insan. Kadno pakyap apa ambay. May pasubo ka kung naklangarudan. So nga jamon na ita abisyo. Ti mapanagkiruling tapno agkakwarta ka lang. Saan ata? Kwa nga rod Ay na insan.
Ti Caroler ket napakumbaba ken naibtor. Saan na dumarasudos. Ay, awan ay insan. No ba lasubas da akit agbin na lasubas kami, Ay, madi insan. Gubat ti kasta Gubat. Ura detan kaka. Si kalati kastamot tumboy, imot. Binanog na kami lang nagkankanta. Aw magamtitod mo. Anyangawan mo't ni bagbagam. Itod ko nga ro di may sapyak di yung magkayat. Sa nga pulo kami, may sapyak titod mo. Nagawan mo to na nakam mo. Anya ti kayat mo nga ron. Itod ko di sa nga pulo apyak may. Di pa ikat di upalangan ti mabatay. Kat dakkel mo ton di apyak ngay titod ko. Sa nga pulo kami, may sapyak titod mo. Nagawan mo ta nakam mo. Anya nga ron ngay mo ti kayat mo. Itod ko di sa nga pulo apyak may. Di pa ikat di upalangan ti mabatay. At nagdakkel mo ton di apyak ngay titod ko. Imbag ko amat upa nga git itlog. Okay na jayan. Reklamador ka mo. Ay, reklamador? Imot, painam, awan. Ay, dagas ka tumboy. Ang paisirdim. Ay, Alala, ay, pinarusukan na umutan si katumboy. Anay, tinibab mo din nakapigpig sa tuy sungok. Ay na, bimutagan ati subsub ko. Ay na, anay ko. Anay. Gusto na mataya ka. Ay na, matali mo daw ako ni tikabig sa ti. Panang papispis mo kanya. Adi, kasta dito pagtanga ka. Dumawdawat kayo lahat ginaldong. Nagtuturay kayo. Si Kalaunay, nagturay ka. Salbag ka. May daytan ka. Kunak, tumatinsan. Saan ka naman agkeruling ta managpupudot ka? Imbag kumano nasingkot ka, naragsak ka, ken napakumbaba ka tao. Saan mo ta high blood ka may? Insan, Kita man talangam, imuskul ta subil mo iti panangkabil na ken ka. limtad nga rod insan. Bastos da dya tumboy. Na black iron ka pa Limitom pa iti rusok ko Imbag ata di na ka dinapeg. Saan ngagsigsiguro da dya tumboy tay darum ko. Pag kinaawatan nyo langan na ita, tano'y darom mo, ang mga no mabainan kat ad-adan adakas teramidan na ka. Anya? Sapay takrot mo't nagiti kakaduam, di da ka man na inarayat. No sakti si kanya, agpakumbaba ka laangan. Saan mo na padakkalan ti rinugya mariri? Rinugyak? Katuwain, si kamata ka na yun ti mangirugrugi ti riri. Ngamin, agreklamo ka. Inton kuhan, masurundakin ka kat ririn, pagtungpalan na. Awan mo ti mayat ngagpaabak ka na kayo. Kwa insan. Awan kasi tinapakumbaba kun man nakaawat na tao. Ta saan to ang mairubo. Nusiga ti tao, ay kat may pasubo ay ti gulaw. Amangan paikit din o pakaustulam na itaninsan. Saan mo to na insan? Unay daytan kaka. Nga ni, naman ni may haan nawan. Nga nananon manan ni manakinuning. Na yung da kayo laktan Vilma ti mapanagkeroling. Adan phobia. Kun mabain ako. Hingun ma anak turag nga. Ita, nakrungan. Anya? Ni nga guanawan. Aktiv ka inay nga agkeroling. Ita inaktiv ka man. Awan ganas ko niti kakasta. Palaan titden na. Ni nga mangi ama isu nga rod atap no maliklikan ti apa saan ako nagkeruling tadda ngamin dagiti bastos adda dagiti nauyong managpasakit imot dagiti kakasta mabwisit iti kasta ket isumot ti pakairubwak amunon mulos nga agkeruling saanen Bilma da kayo latan kayat kun ti mga baruanan kayat ko daytay natal na kasasaad jak kayaten ti riri. Agtaltal na aklangan iti unog ti pagtaangan ni. Tulongak ki di dananang kentatang kadagiti trabaho iti pagtaangan. Maparagsak ko pa'y ida. Ken tapnawan kap apak. Maparagsak ko pa'y tinamarswa. Unam, miyak ni.
no na mga anao ini manam anao mamanagsa mo ni naman swa ngam no nagughang ha ini manam anao mamanagsa mo ni samanas unay han nga ni apay ada kayo hut amin nagagayim Ano maparagsa pa di yung punaan ngumay kayo agkeruling dito'y balay may Insan, nakisursuro tak mutten ka na kwada. Umay na kapasyaran, ta di ka mutten rumrumwar. rumwarak mo ta, no adda na patag agagara kitirwar. Kas no agmarketak, agtrabaho kanda dumapay. Ay, kat nagsayatan insan. Sana all nasing putag. Unay daytan kaka. Yan may may grace na ang ayang ti manang pasyam kadagiti matag agagayan. Unay na panawan na ina na Christmas ita nga may kami iti pangdangan niya. Pagyamanak kakadwa kan gagayam. Nala, agtitinulong tayo nga rodin ang agluto iti pagsasangwan tayo. Tanda kay nga rod aminan. Agsilibra tayo man nga gagayam kan agkakabagyan. Gaputin may da mo pinasyar. O di, nagragsak ti kasto insan. Awan kastay natalinaya panunod. Umat. Awan kap apa na. Nagragsak. Gusto ka insan. Huni kayang. Naragsa ka talaga. Kadwami mo't ni Tumboy. Ada imot na pagsasangwan tayo amin. Ha? Ka nagsayatan ngay. Oh, kumay ka. Awan gayon. Kat, agyaman na ka. Napakawan na kitiray din naramid ko ken ka. Awan da jayin gayam. Kat, agyaman nakmut ata. Nagadumot tante. Ti insang bay mo pagsasangwan. Rugyan tayo kiti na. Saan ka nagluto? Tanangawita ko ni tinaluto. Imbagkat ko pa'y dito yun at idakla kaldero may. Napuno dahi tatin nasabawan a bikals. Intong nga yellow pin kada bangos. Inkiwar kada ice cream. Isuaan naragsak ti pa nagsasango tayo magagayam. Ingastan mo tan iti kasta unay gayam. Mamaminsan la dahi tamat. Kan basit la dahi ta. Tinapatag kat adda pa nagkikinawatan kan ayat. Titunggal may sa, friend. Unay daytan kaka. Usnuma ni mga ninumaw. Anak manginaawatan, napno na nagnagsak. Ayun nagragsak tayo ngay. Oh, peace nga rin. peace. Ay, wala. Naragsak ti aggagayam no addakin naawatan ken nasaya at alinangan. Ken iti anyaman ngayon tayo aramidan, buyugan latay ti kinapakumbaba tapno awan ti pakaisagmakan. Ditan gagayam tinaggibusan ti pakasaritaan anapauluan. Agreklamo tungkal agkeruling. Dito'y drama tayo. Unay daytan kaka. Agyaman kami itinkay panang tarabay.